Mapuy-an na sa 138 ka mga pamilyang nasunugan sa Barangay Labuan niadtong tuig 2018 kining disente ug komportabling balay nga gitukod sa National Housing Authority kon NHA sa Zamboanga City. Konkreto ug hamugaway ang 200 nga balay. Kagahapon sa buntag, Miyerkules, Enero 10, giturn over sa NHA ug LGU Zamboanga ang mga housing unit ngadto sa mga benepisyaryo. Sila ang unang batch sa 411 ka mga pamilya nga biktima sa sunog sa Barangay Labuan. Mismong si Mayor Jan Dalipe ang mitunol sa Certificate of Award ngadto sa mga benepisyaryong pamilya, kauban ng opisyal ug mga personahe sa NHA. Ang 138 ka mga unit nalakip sa Phase 1 Labuan Sea Breeze Resettlement Project nga mao'y gisaad sa kanhi Administrasyong Duterte nga relocation site sa mga biktima sa sunog. Padayon pasab ang konstruksyon sa Phase 2 alang sa nahabilin na 273 ka mga pamilya nga benepisyaryo sa pabalay. Nahimutang sa 1.8 nga ektaryang propiedad sa lokal nga gobyerno ang mga balay. Ang proyekto gipunduhan sa NHA og 81.2 million pesos ubos sa Calamity Housing Assistance Program. Gipasalig ni Mayor Dalipe nga padayon ang lokal nga gobyerno sa pagsiguro sa kaayuhan sa mga biktima sa sunog sa Barangay Labuan ug padayon ang pakig-alayon sa iyang administrasyon sa NHA ug ubang ahensya sa gobyerno aron masiguro nga mahuman gyud ang nahabilin nga phase sa proyekto.